Kini atong latest weather update Wednesday, September 15, 2021. Ang Intertropical Convergence Zone o kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa may northern ug southern hemisphere ang paday nakaapekto sa may Palawan, Visayas ug sa lalawigan sa Mindanao. Na ay posibilidad na may ma-develop na low pressure area sulod kining Intertropical Convergence Zone. Ang weather conditions sa tibuok sa Central Visayas kasama na ang Western Visayas, Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng fair weather na panahon gawas ini na mga patak-patak na mapag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Samtang eastern part of Visayas, makasinati ng madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.